Sabi na tayo. Oh, charo di sila klaro. Ani oh, isda mo na oh. Sao kayo? Kapre ka mo kakalawara. Perting ba po ah? Tapi kinilaw eh. Iya mo na. Kinilaw. Ah, nagawa ka nun may kikay. Kuaron? Ha? Kamay na tayo. Yan mo ako. Sinabag. Manok po. Ha? Dandalan ko lang mo sa. Oy, ang manok. Ay, kuno kumuha. Bisa ba ko sa mga klambi de butang basta na isda. Masik. Isda lagi na mo, di ka mo kagulay. Pelan ba? Usap lang yung kumuha. Ngagan! Tara! Daw! Alagi na ba sa bakugyang mga gwapo? Silawa pa yun na ako. Kaya pati. Basta manik kamot magkaswa doon. Oo lang. Pati. Buraw. Kachamba may buraw magan. Ako sa puging pang na gwapo. Guwapo lang kayo kay gibili ng GoPro. Eh! Hindi siya magkasupak ko ang sakto. Sige, bira. Nagdasok no? Di ni mga hog. Tanaw niya gab, mga hog. Isa ko ga. Klaro ka paldoon. Ang sabi na tayo. Oh, charo di sila klaro. Ani oh, isda mo na oh. Sao kayo? Kapre ka mo kakalawara. Kamba kita. Bakit tawag jutay? Ay, Migo, kimasabo na, Migo. Ato tapi ka, Ay, madali na ka ba? Kaya kita ko sa... Kwan, Dres na. Ang yara nga to pinaklame! Balik kami! Yes! Mga gaw, nakatala mo! Kung ba ito walang kilaw? Alam sa kasayan! Kasayan! Labak ka matlok ng ano! O mga kao, lugwa pa mo katilaw! Testing mo! Para pareha na takat makatilaw! Suntok ka. Ito nang bakang. O mga kao, liyasa mo kay magluto sa amin! Goodbye. Tomorrow, good afternoon. Mga kao, magsugod na tayo sugba sa atong! Wa! Una. What? Ikarambanga ka ng luso kang kasaga. Mga kao, hao na! Nana ko ka... Aray! Payot! Inano ko payot! Mga gaw, buka na ito yung tubig! Asa nila na talabas? Ha? Mga gaw, nato nila! Ilulod! O mga gaw, okay rin nato na yaulon! Mga gaw, magtiplas, ikada sana sa itong kinilaw, ilulod na labas yung kumatin! Ang lamas ni Ara! O, sunod yung kumatin, ilulod na para tipla! Kompleto rin ka no! O, ang sunod, ilulod na ang suka! Ang suka ni Marat ni Ara! Last but till then, ilulod na itong vitamin sa kumatin! Ang vitamin sa mga gwapo ni Ara! Pinting ba po ah? O, ang sunod, lahat na sa ukayan ka na lang! O, ang sunod, mga gaw, lahat na yung patilawan ka kung kumatin, kung okay na ba rin? Awa! Ay, Dilaw-dilaw! kung kumatin ka rin! Kapatawa, ka. Patok pa na yung duwak ko. Mga kao, murag okay na! Sampi na! Wow! Mga gaw, plaster na! Mga gaw, eating na! Gon, ate bisita ako. Kasi word. Oh, Ha? ay hakin ang ida kay si. Oh, tara. Timing din. Nada din ang amigo. Siya si work.
Yung pinilaw nga. Da. Atong isang ko. Private ka to ha. Sabi kinilaw eh. Kaya mo na. Ano ko ka na kay? Kuwaron? Ha? Yan mo agad. Dandalan ko lang sa. Oy, ang manok. Ay, kuno kumuha. Sabi. Bawang ay, ang manok di kumot. Na. Ikaw nang burak bungi na ron. Kinuha. Ah, mga duka lang kada. Ito naman ka. Ay. Ya. Di wag saya titilok deh. Bisa ko sa naklambe ni butan basta na isda. Bakit? Lagi nang mo di ka. Salam ba, salam ba kom. Ako lago. Balik ka dun. Balik ka. Tanga. Ga, Ken. Ay, may gano'n mo, nagkao, natuog na. Ken! Hindi na Ken, natuog naman, natuog. Natuog naman ganun ka. Mga gaon, lenig na! Wow!